Ayo dong. Mo ni bay ni kasuro dong, kasuro. Mo ni bay kasuro. Dai ko ni kasuro delivery dong. Ayo. Etong kuan ron. Wow, sakto baka nigikan ni sa TikTok. TikTok. Magaling mag-TikTok natin na putay tay kuan. Oh, order ni sa TikTok. Na pudi sa Shopee sa TikTok. Karon, atong apihan. Gunteng. Ay! Okay. Karon. Kasi na. Just get dude into her painting. Let's go. Wapa. So, diyan na. Wata kay ba kung sa isura ni. White tingog, white sound. Wow! Wow! Kulera! Electric fan! Try. Diyan pa yung mga kamot. I-try na be. Simbolo nun man. Another splat. Wow! Pink mga color, di man na bagay na ho. Bagay ni mo dahil ka pink mga color oh pink para hangin ni hangin. Be, sa simbolon. Istingan na to ne mga kasuro. Usa. Hi, flower. Duha. Upat ra may kamot. Pungot sa ako kuha nga ko sa. Diyan na di ay makailan. Be, bang i-try? Bata ni ma. Uy, pungot sa ko may saksakan. Kita nga sa nang usa. Ya. Cewek kok. Nagpotong sa kamot mo. Dan na wadong. Ang husok man dyan. Be! Hi, little. Tarong abot. Tayo mga. Buang ang malagpot man. Luag man. Ibalhin siguro. Extension. Gumay na maghawid anak. When we said you were a hero, Aba. Ha? Wow, kusuga. Oh, pwede sala. Madadamang gud na bisag asa mo galing kuan. Sugar ba? Naturally, kaya nagkanhin na ho, nakahangin. Ay lamot lang ranger na di ay noon. Dagang salamat sa TikTok! TikTok! Hypnotized by the sounds I breathe.